What's up, Mickey? Ayo, minus City, Perla City. Sekarang ke Anda, Bang Uban. Ke South Korea. Salam semahan, sanak, sa Espiritu Santo, amin. Among lingtong mahan, Diyos langit. Salamat, Ginoo, sa laing higayon, inigatag ka na mo. Salamat sa kinabuhi. Salamat sa pamilya, mga anak, mga po. Salamat, Ginoo, sa community o sa tibok at tilingban. Ay mo kanuna yung panalanginan. Salamat, mi Ginoo, sa imo ang kayo, sa imong hugma. Alang ka na mo, nga din inikilibutan na. Imo kami yung atiman, pinagi sa kinabuhi. Namo, nga nagpanaw. Kining tanan, mong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, karong Domingo ha, mga egsoon, yata sa Oktubre 31, katapusang adlaw sa Oktubre. So, kanita sa paghisgot ni ining mission about sa Bible niya, atong topic, misyonero ako. Ngunit atong sukaranan kay dinhi sa Sugbo, natay Mission Congress as they si subsibo sa mga parokya niya, mga misyonero o sa katilingban ng mga kabos. Ginasahan aron mo paambit, mga egsoon. Live sa Facebook karong sa Sugboanon karong Nobyembre 20, 2021 8 a.m. Ngadto sa 5 p.m. mga igsoon. So di pa sila magsugod, maghisgod ako dini, may tungod sa Biblia mission. Kaya usa sa atong part of kuan, biblical basis nga missionary gyuta kanang tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan, giawha gitas Ginoo nining mission. So mo na nga tong topic ron, missionero ako. Muna itong challenge o hagit sa kinabuhi, maigsoon, unsa man ning mission? Siyempre, ang simbahang Katoliko, specific yun natong hisgutan kay mo may gibinla ni Kristo ngayang ubanan na nasa Mateo 28-19 nga ito sa 20 nga iyang ubanan, ang iyang mga society, ang iyang katilingban nga gitukod, pinagid ang Pedro, Mateo 16-18. So muna itong sukaranan mga egsoon. Nga ang misyon sa simbahang Katoliko, ang tanang binunyagan, misyonero, muna, ang bisigasa tanapitas kalibutan, ang atong pagkakristyanos na ilhan tungod kay diha sa maong misyon nato bisan na narbaho sa gawa sa laing nasod mga OFW tungod kay ilang gi sunod ang Kristohanon nga diwa pananglitan sa paghigugmas trabaho, paghigugmas pag-alagad sa amo, paghigugma sa trabahuan nga mao imong gustong makabot, usa kana ang simbahan. So dinhi sa number 1 gitawag ang serving the Lord in the mission. Nga diha sa itong pag-servisyo sa Ginoo, nagpasabot ka na nga usa sa mga call tawag nato sa mission. Nanglitan diha sa 1 Thessalonica 2:9, we proclaim to you in the gospel, mga egsoon. So diha sa atong mission, atong ma proklamar ang pulong sa Ginoo atong ikapahibalo sa katawhan sa Dios. Bawapod niya sa suwat ni David sa taga-salmo, Salmo 96:1-3, proclaiming his salvation day. Kaning adlawa, na ikitagal sa Ginoo nga mission day. So, din sa atong Archdiocese of Cebu, ako naman itong ilagda o ibasa nga mag himo Congress Archdiocese of Cebu Nobyembre 20 2021
alas 8 buntag ngadto sa alas 5 sapon. So gitawag nag Archdiocesan Mission Congress. So mo na nga katong na cellphone, pwede mo nga mo live ani. Kay mo man nya ang topic, ug title Misyonero ako. So mo na atong makapwede mo maka-join sa maong paghisgot nini Maikson. Apan tibok adlaw gina Maikson. So doon na po yung mga pito ka mechanics nga mo'y paluho nila nga topic Maikson. Pito na niya kung gi tamdan pito kabuo niya message and content niya tiknak niya basta ang mong palihukan na ay November 6, 2021 na ay November 8, 2021 niya na po yung November 15, 2021. So, usan na sa kuluka, Domingo yun nga paghahimuon kay mamo ni ang sira po sa simbahan sa gitawag na itong cycle sa atong simbahan kay nining 15 maupuning Christ the King. So ako masayop maupuni ang pistas Christ the King nya mausad ang kini ang pag-in sa simbahan o pag-out nining 2021 years ang sugod na puta diya sa 2022 nga mao ang simbahan kalendar Katolik kalendar. So bisan tuod og maka sabutan eh apa nato ni hisgutal hisgutan nga igsoon nya dinha ma-upload nato sa Google Drive ang inyohang abot mo mo subscribe nini sa Digital Theologies Cebu at gma@gmail.com. So mahimurang inyo ang i-shirt sa Cebu kining itawag og misyonero, misyonero ako. So mao ta maigsoon. So padayon ta paghisgot maigsoon kay atong tap iapas ang time na to nga dili kayo taas arong daling ma-download. Din sa unang Samuel 12:24 serve him the father kanabang faithfully. Serve him faithfully the all yours. Alang sa tanan, no? Nga, atong pag matuhon nga pagservisyo, pagalagad sa Ginoo, nini, muna nga, nini ato ang, kuan, ninkuha po ta nga, makasangyaw ta sa atong YouTube channel na makashare ta regarding aning atong mission mga Ikson. Diya si Jeremias 20 niya versikulo 9 is in me heart isn't where a heart burning. Diya itong kasing-kasi nga kanang burning sunog. Sunog. Murag sunogon ang imong kasing-kasing diya sa atong mission pag-servisyo sa Ginoo mga Ikson. Og din na sa Marcos 10:45 for even the Son of Man did not come to be served but to the serve. Wamani anak sa tao alang sa aron alagaran kundili alang sa iyang pagalagad mga Ikson. Nya diya sa Acts to the Apostle chapter 4 verse 19-20 giingon din ha nga it is right in the sight of God nini mga Ikson. Nya naghisgot sa Des Galacia 6:9 harvest if we do not give up. Na diha sa ito pag pangalagat why hunong no give up matun pa. So ikaduha mga Ikson gitawag siya o God's special purpose for missionaries nga ang Ginoo doon nagyutuyo o purpose o katuyuan
nining mission mga igsoon. So mo na ito makita nga kada usag yun nato naatay angay buhaton alang sa himaya sa Diyos, no? Angay yun natong matuman o buhaton mga igsoon. Din sa Genesis 1:28 the kingdom of God alang sa gingharian sa Diyos mga igsoon. Ikadua, that's Genesis 12:1-3 kana bang Paul to usa ka anghel o usa ka mga lagad sa Diyos kanang muserbisyo lan din his kalibutan mga igsoon. Tunay tuyo o purpose alang sa katauhan sa Ginoo. Nas Proverb 19:12 Proverbs 19:12 man heart but it is the Lord purpose nga naagyo ituyo ang Ginoo sa pagubuhat sa tao mga igsoon. Nya dinhi sa Jeremiah 5:1 chapter 1:5 diha paga sa tiyan sa imuang inahan gipili na ka nga propita. So kita sad diha sa tong paga binunyagan nga baptizing Catholic baptize sa imong pagabata nahimo kang missionary. Gugusan nimo kadakong tahas ang pagmission kay gipili na ka alang sa mga nasod. Ako salamat po sa Ginoo nga bisan pag delay ang ay tapos pa naka pa malandong ta nining mission nga dili lang di ay ta igo nga mutuo sa Ginoo kun dili ato sa buhaton ng atong pagtuo maigsuon. Yes, Mateo 24:14 the kingdom will be proclaimed. Ang ingharian sa Diyos kinanglan atong ipahibalo nga dunay Diyos. Diya sa tulo ka persona, Amahan, Anak o Espiritu by one God. Usa ka Ginoo. So, mana, maigsoon, no? Nya, diya sa Mateo 25:40 truly tell you wherever you. Ang kini sa kakamaturan, na dili gyud malalis nato nga na ay katapusan sa kalibutan. Ug diyan kitang tanan, mga tubang ta, nga tusukmanan niya sa Ginoo, mga igsoon. So, unsa may itong gibuhat din eh, ato ng yatubang dito sa Ginoo, mga igsoon. Now, saan niya na? Simplify raman itong gihimo ni Christ kay ngayon naman siya, gigutom ko, nyo kong ipakaon. Huwag man siya mga itaglain nga pangutana, mauman na. Huwag ko ninyo pakana. Apa niya itong ihanggi pang pili samahan, iyan ang gipahibaw, nga mauna. Ang tuo, ang mga karnero, ugang wala, mautong ipang himaraot sa amahan, kaya wa mo dawat ni Jesus nga nagmisyon sa kalibutan. Gawas niya itong wa gyoy nakamisyon. Gawas niya itong undecided, kay kini undecided, wa mo laban sa Ginoo, wa mo laban sa yawa. Mga nagitawag undecided. So, mauna ang misyon. Ari kita sa Ginoo mo laban tungod kay Mianhimas Kristo sa pagtukod og usa ka gingharian. Agitag na sa Daniel 2:44 ang Diyos mismo muna og sa kalibutan pagtukod og sa gingharian. Kining gingharian na dili malumpag sa yuta og sa langit. Muna ang misyon sa simbahang Katoliko mga igsoon. Kay karong panahon nadaghan mga misyonero pero dili lang mga Katoliko ba. Wa sila kadugtungan sa simbahang Katoliko. So mao na nga atong ipisipik nga kining simbahan na mao ni gitahasan sa Ginoo pag misyon. Kanang ubang simbahan dili ta maka di man ta kahukom. Pero nagmisyon pud sila. Ubos sa way kahibalo o kasayuran nga dunay simbahan nga gitukod ni Kristo. So mao na itong paambit nga igsoon. So dinhi sa Mateo 28:19-20 make disciple to all the nation. Kinsa may giingnan niya niya. Mga apostolis. So, dili lang ta mo utong
nining mga verses o kapitulos verses o kapitulos Bible ato sang i-connect sa history. Dahil sa Glorial Encyclopedia, Volume 5, page 106, na maukining simbahana, ibunyagan sa Espiritu Santo, o gitukod ni Kristo. Na historical background o biblical background, di ginamahimulag. Kaya kining gitawag na ito o kuan, kining sa mga nga na New Testament, tradisyon maning maong gospel. O kining tradisyon nga maoning nagsukad sa San Mateo ngadto sa Revelation pinadayag 27 kalibro, mao kini ang proclaiming ang gipanagna sa mga propeta natuman niining simbahana nga simbahang Katoliko. So naa man tay leader naay tuig nga dunay leader kinsay sumusunod og successor. O mayon ta nga nakasaam lang simbahang Katoliko. So nawala na na. Kung atong tugutan suway pag-uyo ng istorya, ang Ginoong Hesus moy itong tulubagon bakakon siya mauna. Apan ngano man in pasalig man ang Ginoo ini akong gibasa ang Mateo 28:19 o 20 nga iyang ubanan ang iyang simbahan, ang iyang society, kay mao na ang kapunungan society may ngana na. Ang iyang katilingban nga dumala sa mga apostoles kay ugway kadugtungan ta sa mga apostoles masalaag ta oy. Di man garantiya ka ng pagtuor na to o itong pagbasa sa Bible, mao ka na igo na, dili man. Ang simbahan na siya ay mission, dili lang kay sa Bible. Kung dili, pagpahibaw Diyos kalibutan, nga niya ang Diyos, pinagi kang Kristo na nagtukod ang simbahan, pinagis gahom sa Espiritu Santo nga mo'y mugiya. San Juan 14:26, kay mingyong mas Kristo nga, akong pangayon samahan ang Espiritu Santo nga manglalaban aron sa pagpahinumdom sa tanan na kong gisugo. So kinsa man ning simbahan na nga iyang ubanan, iyang tagaan sa hatagan sa Espiritu Santo. Kining tagaan gud mura man kuan man ni litinyo man ang pagawod tagaan din si Buano hatagan. Hatagan o gipadala may igsoon. So mao na ang kahulugan og meaning sa Mateo 19:20. Make disciple to all the nation. Na inyo mas Kristo sa 20, hinumdumi nga ako maguban hangtod sa kahangturan, the end of time. Naun sa may ang ubanan, nga ang ubang nga mga tinuhan bago oro mang natukod. Katog yung karaang natukod mo, gito'y ubanan. Sama sa mga propeta, giubanan. Sama sa mga patriarka, giubanan. Hangtod na ng Kristyanismo, ang angkog di ubanan si Kristo na may nagpasali gana, mahimo siyang bakakon kung di siya mutuman sa iyang isaan. So, wamang kay bakak magkaplagan ni Kristo 1 Pedro 2:21-22, so, sakto, therefore, conclusion na to nga, kining simbahan na mo, gina iyang ubanan. Marcos 6:7, he called in the 12 apostles of the sent. Nga, silang 12 ka mga apostoles. Gipili gis Ginoo na nangamatay man to silang tanan, naghimo magsumusunod, na kay naghimo magsumusunod, kinsa may sumusunod gikan ni San Pedro gikan sa 12 ka mga apostoles, kinsa man ang nagsunod ni ini nga pundok nga makasiguro kita nga dugtong siya sa mga apostoles. Ang kung maungga kung oo nga si Kristo ang ulo niya, buwag dai siya sa maong misyon. Kay misyon nangod kadakong tahas aning mga mananga. Wa may relihiyon makaluwas. Na unsa gagod? Kana day pagmisyon nimo, unsa man daytong ilang gitudlo? Nga wa pa may relihiyon diha na mangguwang relihiyon sa 15th century. Kini adto naguna naturatoy masimbahang Katoliko 15 ka siglo. Nya lima na lang ka siglo ning ato dinhi. Mao pa nay pagpangguwa ng mga di Katoliko. Nya mayon ta nga nahanaw tong relihiyon na kay nakapanudlog sayo. Nabakak dahil si Kristus pangyayari sa Mateo 16:18 nga ikaw Pedro, tukuron ko ang akong iglesia o bisag ba sa imperno, dili makatarog ni ini. Ang hubada ng iglesia dahil sa Mateo 16:18, simbahana,
apan simbahan ang Katoliko ko melain. Usaraman kani adto sa pagtukod wa man inang mga simbahan. Usaraman singular man di man plural. So nagpasabot kana nga ang simbahan Katoliko mao kanay sumusunod ug mao man gibunyagan sa Pentecost. Kini ato mga igsuon nga di Katoliko gibunyagan dela sa Pentecost. Nga wala man, may gibunyagan diin man kanus aman. Kay mao man ay basihan ato sa buhat 2:1 ato sa Jesus nga pagkunsad sa Espiritu Santo kay ninyo man si Lucas sa iyang suwat sa buhat 1 bersikulo 8 nga paabota ang gahom sa Espiritu Santo. Unya may kunsad mo yung Espiritu Santo. Og diha sa 1 Corinto 15:5 nga 4-5 nga dunay 500 ka mga tinunan ni Kristo pagsaka niya sa langit nga nagtanaw sa pagsaka pagbayaw ni Jesucristo nga dito sa langit mga igsoon. So nga kung nabakak na po si Pablo mo na unya ang iyang mga apostolis nag-adto mas tanang mga kanasuran nagkalanrakas man, nagkatag man sila og dito sila gipangihaw gipamatay man dito gawas ni San Juan kay wa man siya mapaig sa mantika. So doon natay historical background meaning mission sa simbahang Katoliko. Pananglitan din sa Pilipinas na din mag-una sa Sugbo. Mo man itong mga Espanya, Spaniard, mga Spanish. Mo na nga itong pong Diyos, gikan na Spanish word, Señor Santo Niño, Spanish word na. Kung nga, kita tag Spanish Bible, mabasag yun ang Señor Santo Niño. So, mao ka na ang mission din he, nga gidaan lang San Agustin kanang Señor Santo Niño o kanang Birhen sa Rigla. Ebidensya na nga ang mission ni Kristo sila agitugyana niya na o ang gipahibaw sa mga Espanya nga ni Pilipinas na malas Roma 15 na nga mga to sa Espanya 15-24 nga to sa 28. Ang Espanya na nakabig sa mga apostoles, mo ay nanganhi na nakabig lang Santiago, apostol. Umianhis Pilipinas o kanang gikan dito sa Espanya na maumianhis mission. O mao kanang gisaulog sa simbahang Katoliko dinis Pilipinas nga dinis sa Sugbo maguna kay dinhi man maguna ang Kristyanismo mga igsoon. So, natong March 15, 21 ang unang misa ni Padre Valderrama dito sa Limasawa Island. O bisan pag unsaon kay maunay nalatid sa history sa Pilipinas, masin pag naay gihisgutan natong asa dapit na nagsugod ni Cebu or Pilipinas, basta ang unang misa na hisgutan ng nalatid sa mga historian na dito sa Limasawa, usa pa rin sa Cebu. Mauna, maigsoon, Islam ato ilang nadunguan. Historical background na, history na din is Bisaya. Pero na ay mga historian nga mag nakaagpas og diin gikan kay daghan man tang kantigo ana. Basta ang na sayo na tumasabot nga dinhi sa Pilipinas ug dinhi sa Bisaya. Bisaya magsugod ang misa niadtong March 21, 1521. Aw mao kanang saulugo nato ning tuiga nga 2021 karong March April matapos mga igsoon og kining tuiga tuig sa grasya na gihatag sa simbahan nga Katoliko gitawag na siya Jubilee Year kini pagsaulog nato sa 500 years mga igsoon og mao ka na ang simbahan nga nagkita nga nagpadayon sa misyon kay na matay kadugtungan sa history dili matay yon nga naghimo-himo ra istorya kay na may bahin sa history nga atong dapat na to, masuporta na to sa Biblia, mga igsoon. So, padayon tabag hisgot, mga igsoon. Nga, dias Lucas Jis, uno nga to sa Jis, nga na ay missionary, si 22, gipadaan ni Kristo, after his the Lord appointed, nga gi-appoint sila, gisubo siya sa Ginoo, pagpangadto sa mga lungsod, niya na. Nakin sa matuwi, karugtungan na to, gikan dito ni Kristo o sa mga apostolis kay part man sila mga apostolis kay sila sa nagmission man tibo kalibutan ug ang tanan naabtan nila ang nakaproblema lang kay way nanuo
Uwai midawat ni Kristo. So mo na, uwai midawat sa iyang simbahan. Pero dako na og historical background na kining simbahan ng Katoliko mao kani ang dugtong sa mga apostoles, mga igsoon. Nya diha sa buhat sa apostoles 1:8 nga ako naman itong naisgutan ganiya nga receive the power then the Holy Spirit nga diha giyod pabuto nilang gahom sa Espiritu Santo nga mukun sa din ha mabut sa Lucas 24:47 nga paubutan ninyo nga mukun sa din gahom sa Espiritu Santo diha sa Jerusalem. Jerusalem may sugod nga kani mga tinuhan nagsugod mas laing mga nasod wa mas Jerusalem. So di na makatuman o makatrisbak ngadto sa mga apostoles ug imong subayon gikan sa 333 anno domini ning 2021 unsaon man imong pagsubay pagtrisbak nga ang imong pagtulunan mahidugtong sa mga apostoles mga igsoon. So naa man ta parang litan sa Pope lingon og Pope nga gikan ni San Pedro. Naa man ta naa na sa YouTube ma-research man na sa YouTube successor og Pope. Successor Pope maguwa ng mga kasaysayan sa mga tuig diha, mga igsoon. Ana ba? Pero doon na manggali mga umbihas nga mga tuig, pero wa na magpasabot nga why sumusunod sa simbahang Katoliko, mga igsoon. Nya na record man datanan na ay mga badlungon, na ay mga matarong, ay mga leader na yung ana. Wa man mo dinay ang simbahan ana, wa man mamakak, girecord man tanan. Oo. Pero ang simbahan ni Kristo di man perfect. Apan nagpadung sa pagka-perfect. Kay mao man na siyang padulungan na to, mga igsoon. Ang kabalaan magkasantos ba? Na diha. Sumunang na ikasaysayan ug laray sa mga santos gikan sa mga apostoles hangtod karon mga panahon na. So diha sa buhat 13:47 for so the Lord has recommended o commandment o commended as nga ning sa hatag man ang Ginoo sugo pagpadala sa mga katawhan nagikan sa mga apostoles kay ito San Pablo lagi ipabunyagan lagi itong Ananias tinunan ni Kristo nga mahimo ra man to siya mulang sangyaw di chua man ato nabutay ang mata ipaagi man siya itong Ananias aron siya mabunyagan niya umagbunyag niya diha naman siya na isog og pag sangyaw sa Ginoo kay napuno man siya sa Espiritu Santo. So mo na niya ang sumusunod ni Pablo. Niya na. Panghisgutan naman na sa history, kasaysayan, nga naa sila ay sumusunod. Hangtod karon mga igsoon, wa ibugto ang simbahan. Niya gawas pa, giubanan sa Espiritu Santo ay ang simbahan. Nga naman aron di magkapanudlo o sayop o mga saag, kayo tao ra, di man takasigurado. Niya na. So, mausad na, mga igsoon. So, ang simbahan, giyod mo na ay dako o tahas. Ang simbahang Katoliko, ang itawag ko Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mo na gitagaagtahas aron sa pagmisyon sa kalibutan ni ana. Hawa ni ining mga misyonary nga dili mga Katoliko kay wa man buta magsalikway nila. Ato ba mga congratulate nga ni sila wa man magsalikway. Apan mo dipayen ta kung do na sila ay atikihon nini atong simbahan nga dili tanang mingon nga why reliyon makaluwas. So atong i-definer atong simbahang Katoliko nga mao ni gibunyagan sa gahom sa Espiritu Santo og siguro kining simbahan na makapaluwas ni atong mutuo niya. Padayon ta magsuon da sa Roma 13:14-15 the name of the Lord will be saved. Na dias ngalan sa Ginoo dias atong pagsangyaw ngadtong kaniya giingon man sa Roma 10:14 nga maputi ang mga tiil niya itong nagsuro sa kabukiran sa pagsangyaw sa maayong balita. May son, tukma sa nasa Isaias 52:7 man at tingali. Sumabot na tayo niya anak. Mga pagiha, may son. Revelation, kung pinadayag, 14:6. Then show another angel flying a display over the head in eternal. Dunay anghel baya na ipadas Ginoo niini. O gani, ispaganhe sa pagpaybaw sa anghel ni Santa Maria, anghel may gisugos Ginoong messenger
pagpahibaw nga ang mahal na birhen manamkon sa anak sa Dios. So mo nga sa misyon na to, ang mahal nga birhen dako og papel nini nga mo tabang kanato sa iyang pagpanghilaba o sa iyang pagala pagpara sana suporta or pagalalay nato dinhi sa misyon mga igsoon. Nagilabot ang mahal na birhen. Ikatulo, mga igsoon, kay kaduha, primero, saving of the Lord mission. Ikaduha, God's special purpose for the mission, naris. Ikatulo, mission and acts of love. Nga ang mission, bungag yun sa gugma, mga igsoon sa Diyos. Kinsa may ganahan mo misyon imo nga inigabot nimo mamatay ka imong abot nimo sakiton ka inigabot nimo makalisod-lisod ka ngano man naka experience ko kinabuhi sa missionary how many times wa kay kaon how many times wa kay iplite how many times maglakaw ka how many times wa kay pahulay wa kay tulog mao na ang missionary no mabata na gyud una nangaupaw na mi kay napas mo sige kagutman. O sige lang. Kaya mo may tuyo. Ang igo lang tanan tuman sa gugma nato ngatus Ginoo baos pud sa iyang gugma. Kini atong mission baos ni sa atong gugma sa iyang paghigugma kanato. Maigsoon. So mo lang gitawag og mission an act of love nga ang mission kinahanglan maglihok sa gugma kay mayawas Kristo gipani sa amahan alang mas paghigugma sa kalibutan San Juan 3:16, give him a son, love whoever believe in him, perish eternal life. So, ingon na na, mga igsoon. Tingali, ay mo, kuha na to nga, mauna. Pero mauna ang mission. Ang mission sa Simbahan Katoliko. Dinis Pilipinas. Mauna, maglisod man itagda sa itong pamilya, ang kalibutan na ba kaya itong dadon. Una ay mga to, mga taong manuuna to, pero di po ang tanan. Maupo sa pamilya, naapoy di, naapoy mo to. Kaya nakasabot sila. Nga naman, mamaguni ang challenges kanunay na to, kinabuhi. Di ba? So, muna ang mission. So, di has Marcos 5:19-20, began to proclaim, go home to you. Nga, muna to ka, biyaan mo pamilya, alang sa misyon. Kay mawili ka, wa ka, di ka kahimo ng misyon. Maghuna-huna ka, asa mig pagkaon, asa mig imnon, asa mig puyan, asa mig katulgan. Tanan, daghang problema, nga mabot, wanita sa misyon. Mo nang hantod ka ron, wadyo ko'y bay. Kay akong gi, una ang misyon sa Ginoo, pero ang Ginoo, kay bawo ko nga muhatag siya na ko. Ni anak, kaya siya, nag, kita man sa akong panginahanglan. Pero mo lagi. Hanggang, ginuray na sayod ni ng tanan. So din sa Marcos 16:17, go into all the world and proclaim sa tanan, mga kanasuran. Base nung wata ka atos kanasuran, ka ato matatungunan ning social media, nining YouTube, nining live, Facebook, na yung mga tao dito sa Korea, Middle East, na Amerika, China, uban pa, na naabot ani ato ang social communication. Ang Ginoo ra may mo tandog aning tao ba? Sa kabatis, pulong sa misyon or sa mga pagtulunan ngaya sa simbahan? Ano man, kinsa ba ko'y taong henpit ani panahon na karon? Pero ninguha ta nga makatampo ta sa simbahan sa kasantos ug kabalaan. Kay dinhi misigbuang ta. Ang Diyos may mubut-an ato kay ngano man liman ta tarong sa mga nahimugso tas kalibutan wa tay biste. Paulit tang wa biste. Maupod ang atong mission dinhi. Pero ngato lang ang tubag nato sa paghigugmas Diyos unsa man di ay. So, mo na, maigsoon. Padayon ta dinhi sa San Juan 13:34, na new commandments I give you love me. Yan tino, ang iya mga tinunan, mahimong mailhan tungod kay sila
naghinig ug maay man. Niana. Roma 12, niya 13 ngadto sa 9 ngadto sa 13. Nagingon diha, di love must be sincere hat what is. Ya diha sa atong pag matinud-anon o pag tininood, wa may dili mahimo sa Dios. Makatampura ta bihapon sa simbahan bisan niya na. Ingon nga ako binunyagan, ako udyon ng katungdanan, nga ako bisan pag way maminaw, way mutanaw, ako yung himuon o paninguhaon nga makasir ko about ning mission. So tingali sa sunod adlaw ato ning hiskutan kining ikaupat nga napay 1 Corinto 6:19 for it is proclaiming the gospel that give me no ground. So din ita si kaupat sa sunod na pong adlaw atong hiskutan ni kay kuno man ni ka kuan ka inyong tabahin kining atong ika hiskutan this kaupat God's protection of missionaries. So mao na itong hiskutan po sa sunod adlaw kay din na to touch on karon dali ma-download ang atong record nining atong topic ron nga ako missionary ako. So muna itong hiskutan nining ato ang topic karong adlaw nining atong pagpanaw ingon nga pagsaulog 500 years dinis Pilipinas. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo sa langit, salamat sa imong mensahe nining adlaw. Salamat sa imong gugma o grasya. Panangini ang tanan nga mo maminaw o mo tuon niining pagtulunan din sa Biblia o sa simbahang Katoliko nga gitukod sa imong anak si Jesus Kristo. Panangini kami, amahan, pinagi sa imong anak si Jesus Kristo, uban sa gahom sa Espiritu Santo, lamdagan kanunay ang imong salabutan sa paghisgot sa mga pulong balaan. Sa alan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw si Piata, pag-subscribe sa itong YouTube channel.